sa maayo pamatasan. Tuguti, kining mas maalagad, nga naa sa inyong atubangan. Nga mangayo, huwag maayong katahuran, sa mga hurado, magpatutlo, mga ginikanan, mga kahigalaan, maayong buntag kanatong tanan, kining akong balak karon, buwan o ang paugnat sa kasin, makatabang sa kalinsan. Ang paugnat sa kusog, makatabang sa kalinsan. Pagkaanitod sutpungon sa kahayag, sa bidlisyo na rin adlaw ang amidantan. Sa akong nawong sayo sa buntag, susama kini nga adunay gustong ipadayag. Sa atong pamata, sa iyo sa buntag. Sa Ginoo, mapasalamaton ta. Sa lain na usab na adlaw, magihatag niya. Gasa sa binabuhi, o kabasko. Pasalamatan ta siya. Kay siya, mao ang tag-iya sa tanan, o sa kinabuhi ta. Samtang ako naglingkod, ilawom sa puluan, sa mangga, kalit kong nahanduraw ang sugid sa akong luna. Ang ilang kaagi sa sila, matanon pa, ang ilang mga duwa, ngayano, huwag makalingaw pa. Sa dihang magduwa sila, magtang adlaw. Human sa ilang trabaho, huwag pumahaw. Anuwa nila, lindot kayo, huwag makalingaw. Ang bulang duwaan, makahugyaw. Kung pauglat sa kusog, taong hisgutan, daghan sa mga kabatan-unan karon, wa na makasiman. Ang bula inanay ng ipaligid, huwag ipasagdan. Kaya ang cellphone, maunay, gig kalingawan. Unsa kay sa putanan ni ining tanan. Ang among kabatan-unan karon, pauglat sa kusog, inanay ng gikalintan. Nga maunay, paagi sa pag-amuma sa kalawasan. O nabaw sa tanan, magagkaplang o daghang kahigalaan. Hay, gibat hinuunda ko ang tumang tuminaw. Maingon nga anaa ako sa dapit nga awaaw. Kay wala na ako'y nakitang mga batang sinang sugyaw. Masa among nataran, akong malantaw. Busa mga kabatan-unan, dili pa ulahit ang tanan. Pag-apil sa mga paugnat sa kusog, sa eskwelahan, ato ng sugdan, kay hindi para sa kaayuhan.